Kinsa ang gipakanao gikan sa atop sa usa ka balay. Mao kini ang atong susihon. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Giayo ni Jesus ang usa ka baldado. Sa kaadlaw, si Jesus nagwali sa usa ka balay sa Capernaum. Puno ang balay. Singgit sa mga tawo. Si Jesus didto sa usa ka balay, nagtudlo ug nang-ayo sa masakiton. Ug ang tanang tawo gustong makakita kaniya. Naay grupo sa mga lalaki nga adunay higala nga dili makalakaw. Kaning upat ka lalaki tinuod jud nga mga higala. Nagtuo sila nga ayohon ilang amigo ni Jesus. Busa, gidala nila siya. Gialsa nila ang ilang amigo. Pag-abot nila, nakita nila nga daghan kaayog tawo. Tungod kay puno kaayo ang balay, dili sila makasulod. Kay gusto jud nilang makita si Jesus, nikat-kat sila sa atop ug ilang gidala ang ilang higala. Nangita silag pamaagi nga makalusot sa balay. Busa, ilang gibakbak ang atop. Giablihan nila ang usa kalungag sa atop. Ang tanan sa balay mihangad, nahinganga. Unya, ilang gipaubos ang ilang ihigala sa tunga sa panon. Nakita ni Jesus ang pagpakita sa pagtuo ni ining grupuha. Sa dihang, giakusahan si Jesus sa mga saserdote sa pagpasipala tungod ni Ana. Si Jesus mihimo sa milagro aron ipakita nga siya adunay awtoridad sa pag-ayo ug sa pagpasaylo sa mga sala. Ang unang tubag ni Jesus sa tawo dili ang pag-ayo kaniya, kundili ang pagpasaylo sa iyang mga sala ug sa ilang pagbakbak sa atop. Si Jesus miingon kanila, ang imong mga sala gipasaylo na. Ang mga lider sa relihiyon wala nalipay. Nagbagulbol sila ug miingon, ang Diyos lang ang magpasaylo sa mga sala. Unsay masayon, nangutana si Jesus. Ang pagpasaylo sa mga sala sa usa ka tawo o ang pagpalakaw kaniya? Aron sa pagpakita kanimo nga ako adunay gahom sa Dios sa pagpasaylo sa mga sala, akong ayuhon ang mga bitiis ni ining tawhana ug palakwon ko siya. Dad-a ang imong banig ug lakaw pa uli, miingon si Jesus sa tawo. Ug nituman siya. Siya milakaw pa uli. Usadyod ka milagro. Ang baldado naayo ug nakalakaw tungod ni Jesus. Ang iyang mga higala nalipay, ug ingon man ang uban. Karon, ang balay napuno sa pagdayeg.
Pangutana. Si Jesus adunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala, tinuod o mali? Tama. Si Jesus aduna joy gahom sa pagpasaylo sa mga sala.